The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Welcome once again sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Okay, dito maglangan, alang kanimo magtutuo, nahibaw ka nagunsay mong buhaton naron ikaw mapunan sa Espiritu Santo. Ikaw nga dili pa magtutuo, nagpaminaw nining atong Bible study, ang gihangyo sa Dios kanimo. Imo iya kining aghat og pagdapit kanimo. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Okay, dito maglangan, magsugod dayon kita sa atong gibiyaan kagahapon, naghisut paghihapon kita nining atong hilisgutan tun-anan nga giuluhan, who is God. Okay, kagahapon atong gihisgutan nga din na ay mga tao nga nanginahanglan og visual aid aron kuno ay mahinumdum sila sa Dios. Tawhanon raman ang mga pamagi aron kuno ay mahimong tinuod ang Dios sa ilang kinabuhi. Kinahanglan na ay makita. And yet, wag yun na sila lagi makakita nga. Ang Dios, misulti yun siya mismo sa pag-ingon og, I am spirit. And those who worship me must worship me in spirit and in what? Truth. Na sa Juan, Kapitulo 4, versikulo 24. Now, sa ako nang ginaingon ko, unsao maning ubang mga tao, ang ilang gigamit, mga tawhanong mga philosophy, tawhanong mga pamaagi raman. Kaya sa may gisulti sa Isaiah 55, versikulo 9, sa in English it says, for as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na, ug tungod niya na, huwag ito atong mahimo sa itong kaugalingong panghuna-huna nga makakita sa Dios until we are able to we acquire the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. Once nga imo nang maangkon ang hunahuna ni Ginoong Kristo, and you know the mechanics ni ini, okay, how to acquire it, then usa pa nimo masinati ang pamaagi nga gipahimutang sa Dios. Don't you ever forget the fact that God is spirit. Okay? Ug ang tao spiritually blind, buta nga espirituhanon. Paminaw, unsaon man tao pag-imagine sa Dios. If God is spirit, therefore man has to have spirit in order for him to be able to communicate with God. In order for God to become real to man, man must have a spirit. Now, apan unsa man ang tao at the moment he is being born physically, din sa kalibutan, tubag, he is spiritually what? Spiritually dead. Patay. Tanawa ragod ng pagkabutang o kahimtang niya. Now, nining adlaw, samtang nagtuon ta bahin sa Dios. If you are a believer in Jesus Christ, remember you are spiritually alive. Buhay ka. Magtutuo ka. And therefore na kay katakos. You have the capacity nga mupursingir nga imo lang makita ang Dios nga tinuod sa imong kinabuhi. Therefore, the only problem dinhi kung dili ka na mudangat sa imong kinabuhi when you do not have the Spirit, or maybe you are a believer, but the problem is
Wa kas gahom niya ng imong spiritual nga kaimtang. Then, we cannot discover God's character or personality. Namao na ni karon ang mainungdanon. Okay? Kung bang mainumdong kang tao, kasagaran nga, you try to remember somebody. Di ba ang iyang naong o itsura ang imong paghahinumduman? However, there will come a time nga you won't be able to form or recall sa iyang itsura. And yet, makahinumdum ka pa sa iyang batasan o kinaiya. Di ba? Mayingon tingali ka, katubas kuhan ba? Unsa may porma adto niya. Di na ko kinumdum. Pero, mao gito siya ay palamuot sa among klase. Yun na ba? Mao gito siya ay maldito kanunay sa among klase. Pero, nakalimot na ko siyang nakalimot na gani ko siyang itsura. Pero, nakaibaw ko, mao gito siya. Nakaibaw ko, didto gito siya, pero, di na ko kainumdum sa porma sa iyang naong. Why? Because ang may numduman ranimo niya mao ang iyang kinaiya o ang iyang batasan. In the same token, since we cannot physically see God with our naked eyes, ang atong paghinumdum, pag-recall bahin sa Dios, mao ang atong pagkatuon sa iyang mga pamaagi, sa iyang character, sa iyang personality. But in our darkness shines the grace of God because God has revealed Himself. Pangutana, asa man nato makita ang Diyos? Where do we see God? Listen to God. Paminaw. When we respond positively at God consciousness, it becomes God's responsibility to provide. If you are an unbeliever, He will provide gospel information, salvation, whereby we can believe in Christ and thus enter into an eternal relationship with God. Kaya ang Diyos, may padayag siyang kaugalingon diha sa Biblia, which is the mind of Christ. 1 Corinthians 2:16. The gospel is only one of the many categories of Bible doctrine. So, kung ikaw sa kadili magtotoo right at this moment, hinumdumini, there is only one way. O sara gyud kapaagi nga kinahanglan di na kini nato kalimtan. Ang bugtong paagi, the only way, and this is God's way, nga maangkon ta ang relasyon ngadto sa Dios mao kini. Maminaw mayo. Tumoo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mao na'y pamaagi ang ipahimutang sa Dios bahin o kaluwasan. Ug wa na'y lain pa. Okay? O kanang maong pamaagi mo gitawag og grasya. Ngano man, tungod kay iya man kanang pamaagi sa Dios. Nakalimot ka na ang pulisa o palisi sa Dios mao man ang grasya. Busa ang pamaagi sa kaluwasan, grasya. Ingon man ang kaluwasan ni mo, grasya. Di mo na. Kita ni mo ang lihok sa grasya. Ang sabi gisulti sa episode 2:8-9 sa in English, we have been saved by what? Grace. By grace. Pinangasaon sa, by faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift. Gasa kini sa Dios. Not of works, lest anyone should boast. Na. Kita ko mga tao, wag yun tayo itong kaugalingong pamagi. Aron makapanag-iya kita og relasyon o pagkadugtungan to sa Dios. Wala. Underline the word nga wala. Wala. Wag yun tayo itong kaugalingong paagi aron sa paghimo sa Dios nga tinuod o real sa itong kinabuhi. Wala. Bisan pag usa ka Kristohano. Always remember nga wa kay imong kaugalingong pamagi nga mahimo ang Dios nga tinuod sa imong kinabuhi. Wala. Listen. It has all to be through the grace of God. Sabta pagayo ka na.
So it has all to be God's grace. It has all to be God's provisions. Iya ang pagsangkap, iya ang grasya. Bisod man gyud og magsalig o musalig ang ta sa atong kaugalingon bahin nining atong pagkinabuhi sa atubangan sa Dios. Kaya ang kalagmitan kung mahitabo nato as believers ba, ang malagmit nga mahitabo nato kung watay pagsalig sa pamaagi o sa grasya sa Dios, mahug tas pagkamugiro. Yes, tinuod yun na. Mahagbong tas pagkamapahitason. Mao na ang itang bantayan igon nga mga magtotoo. Apan ang Dios gumikan sa iyang grasya, nagpahimutang na siyang daan. Iuna na ang grasya, oy. That's the reason why toward us ngari kanato God has magnified His word above His own name. Reputation de Salmo, the Psalms 138 verse 2. No, kinigong Psalms 138 verse 2, at the end part niya na makasabota nga look at this, ha? Tanawan ni. Mas mainungdanon pa ang doktrina kaysa ngalan sa Diyos. Did you know that? That God has magnified His word above His name. Wa manggoy moabot na to o musangpit lang ta sa Diyos. Okay? Labid ang problema. Anya, musangpit ka. Wag yoy may tabo. Wag yoy hingabot. Apan paminaw. Apan kung na kay pulong niya, you have the word of God. Well, naibaw ka nag-unsay may tabo. That is the very reason why kapilagi na to emphasize that the doctrines of the Word of God resident in our soul are the only means by which we can know as to who and what God is, and thus come to respect and love Him. Mao na gitawag og personal love for God. Mao na ni. Mao nga kung natay katagbong tao, pungutan na siya dayon. Nahigugma ka ba sa Diyos? Do you love God, sir or ma'am? Umutubag na siya, oh God, nahigugma mo lang, Diyos na good na. Sundi dayo pangutana na siya. Giyon sa manimo paghigugma siya, ang Diyos. Because the only way for you to have personal love for God is for you to learn pagkaton, pag-ila niya sa iyang pagka-Diyos. Kaya paminaw, kung imagination o paghanduraw ra ang Diyos para nimo, wag yung kayo di ka maghandurawan. Imagination ba? Amot kong pasabot. Di man nimo mahimo higugmao ng imagination o handurawan. Kita nimo? Kinahanglang mahimong tinuod ang Diyos in order for you to love God in a personal way. That is the reason why respect and love for God only occurs when you have come to know who and what God is. Only through learning Bible doctrine can we accord Him the recognition, honor, and glory that He deserves. So balik ko naguntas pag-ingon din excuse me. So balik untas pag-ingon din Watay ato nga mahatag sa Dios. Wala. Nga makahimaya niya. Wala. Di man ni nagyo na. Isil-sil na si mong una-una. Watay ato nga mahatag ngadto sa Dios nga makapahimaya niya. Ang Dios ra ang makapahimaya sa Dios. Do you know what I mean? And get this? The only way for God nga maka-glorify sa Dios is for you to be a winner. For you to be successful in using all the provisions that God has provided you. Kung malampuson ka nga, nakapahimulos o imong na-exploit ang tanan nga pagsangkap sa Dios, unya, nakakabot karagyod sa gitawag taong area of spiritual adulthood.
the sophisticated and unique spiritual life. Eusebia, Grigong pulong na. Unya ini atubang nimo dito sa judgment seat of Christ, bima seat. Doon na kay confidence. Kana mo'y makapahimaya sa Dios. Sabtag na. Apan man saon man nga daghan man yung tawhanong pangunahon nga kini mo atong buhaton aron makahimaya sa Dios. Kana mo'y atong buhaton sa paghimaya sa Dios. And yet, huwag gihapoy ka tinuod. Moingon ang uban, kini ang buhaton nato paghimaya sa Dios. Unya, sure ka? Sigurado ka nga, mahimaya nimo ang Dios sa imong gibuhat. Na napuros na ta pang iyawan ani. Anyet ang Dios wag yo'y pang iyawat. Kaya ang pamagi sa Dios, klaro og sigurado man. So 1 Corinthians 2:9 nagasulti og, but as it is written, eye has not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Tanawa, ug sabta pagayo ka ng maong bersikulo. Ang wa makita sa mata, di madungog sa dalunggan ug wala mo santop sa kinasing-kasing tao, sa kasing-kasing tao, mo'y katagana sa Diyos alang kanila nga nahigugma kaniya. Now this verse really gives us more meaning, di ba? Mag-agad man gulang unsaon pagbasa ani kay ang imurang basahon sa lagtod-lagtod nga way hunong-hunong moyon ka unsa may butwa sa butana di man ta kasabot pero sa Binisaya klaro atong balikon ang wala makita sa mata ni madungog sa dalunggan o wala mo santop sa kasing-kasing sa tao mo'y gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. So, that gives you something clearer. Which means, nga ang tao nga ordinaryo, dili gyud makaabot niya ng pag-angkon nga siya mahigugma o nahigugma sa Dios. Nga siya nakaila kunway sa Dios. Kaya nga naman, ang pamaagi lamang mao ang pag-angkon sa mga butang nga giandam na sa Dios para nimo. Apan di man gini, dili makita sa mata, dili madungog sa dalunggan, ug dili mahimog pagbati ray imong gamiton aron bation nimo kunuhay. That is why the doctrines and the Word of God resident in our soul are the only means by which we can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. Ngayon pangutana, how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Ebaw ka ba? Karon niya ka din sa atong Bible study through the YouTube under this ministry. Nganong naamang kadiha nagpaminaw ning atong pagtuon sa Dios. Why? Alang-alang, klaro man kaayo para nako, moingon ka, tingali. O ganong naklaro man po di mo. Yung eskwela ka bagbahin o theology, aron maklaro ni mo. Ganong naklaro man ni mo, be? Nga naman. What did God do nga naklaro man ni mo? How does God accomplish the seemingly impossible task of communicating His spiritual, infinite, perfect attributes to our temporal, finite, and imperfect minds? Giyon sa maniya. Nga naman giyon nga ang mga prinsipyos, doktrina, mutapot naman sa atong huna-huna. Nga kini atong huna-huna, mas ganahan mga unta o mga butang sukwahi sa pamaagi sa Dios nga naman. How can we come to understand sa integrity of God, ang pagka-Diyos sa Diyos? Karon, our blindness is perhaps darker than we realize. Correct? The unbeliever, ang di magtutuo, called the natural man,
in 1 Corinthians 2:13 to 16 lacks spirit, human spirit. Wala. Wala siya human spirit. O inong ta, katong human spirit, originally, ni kuyos. Itong pagka laglag ni Adan o ni iba, ni kuyos, hiyos ba? So wala siya human spirit. O bito itong giingon og spiritually dead. Since the unbeliever has no activated human spirit, why nabuhi, no activated, energized, and enlivened human spirit, the unbeliever is simply not equipped to understand spiritual phenomena. Di siya kasabot. Mao ni ang dako ron nga problema. Hangtod nga mahimo siyang usa ka magtutuo, pinagi siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Huwag yung mahimo ang Diyos para niya. Wala. Mao ni kanunayan na ito emphasize nga ang Diyos huwag mahimo usa ka dili magtutuo. Sanglit ang Diyos huwag may lambot kaniya nga unbeliever. Hinukman man siya, hinukman man ang daan kanang tawhana. Now let me emphasize kining butanga over and over again nga ikaw nga dili magtutuo. Ikaw ba? An unbeliever ka? You have no relationship to God whatsoever. Wala. Gikasubo ko, adi gani kinahanglan mo ingon ko, ikasubo ko, kay kini man mao ang kanang gipahimutang sa Dios. Kung wala ka mo tuong Ginoong Jesucristo, dili ka magtutuo. You see? Besa kapila ka mo sangpit sa Dios, besa kapila ka pa mo ugbok o kandila. Ngayong dakos poste para sa Dios. Wa giyoy mahimo ang Dios nimo. Kay mo wa giyoy labot ang Dios lagi kanimo. Please mark this very carefully. No dili ba yan niyato? Mao ni gilatid diha sa pulong sa Dios. Ug busa dili ni atong ginama-gama, binuhat-buhat, tinumo-tumo, na kining tanan gipatinaw sa pulong sa Dios. Pulong kini niya sa Dios. Okay? So kung masuko manggaling ka nako, mahin ini, kay ikaw tingali natungnan, ayaw ko kasuki. Kasuki ang Dios. Listen, the only time ang Dios na anay kalabutan nimo, mao ang higayon nga mohimo kag desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas, pinagis pagtuo lamang kaniya lamang. That is the very time nga naanay labot ang Dios nimo. Gani mahimo kang iya ng anak, a child of God, Juan 1:12. You became a believer. Luwas ka na nga tao. Kung na kanay kinabuhing dayon, eternal life, diyang higayon, ngayon mong gituuhan si Ginoong Jesucristo, ngayon mong manluluwas. Di man ipag-ayo. Nga, pinaagi lamang sa iyong pagtuo kang Kristo, nga nahimo kang luwas, o nahimo magtutuo. Kasabot ka? Niya pa, ang Espiritu Santo mo puyo na diha kanimo. O kana, maghahatag na kanimo sa katungod sa pangsangpit sa Dios nga karon imo ng amahan. Paminaw, maura ka na higayuna nga may tabo ka na. Kung di ka magtotoo, kami sa likpay ka magkaluwasan, forget it. Huwag yung labot ang Diyos kanimo, bisag unsaon pa nimo. Mauna, ang resulta, sige lang kag pangyawat sa imong kinabuhi. Magbinuutan ka, iyawat. Magbuhat taani, iyawat. Pero, napuro bang iyawat? Hindi mong kinabuhi. Mura kag hit and miss, pamasin ba? O nagiingon sa akong amigo nga, basonra. Naibaw kag unsang matang ka ng imong panginabuhi. Kagubot, kaguliyang, kalandrakas, way pagkahaluna. In short, you live a miserable, confused, disorganized life. You're just living a life of unreality.
Mao na resulta sa imong desisyon. You are a product of your decision. Timan ina. Ato ni padayon ugma. Ama na mong langit nun, salamat ning grasya. Upani kami sa among pagbubuwag ng adlaw, dada kami pumalik din niya, kami makapadayon ng among spiritual momentum. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen.